Hi ladies and boys, welcome back again dere sa tong YouTube channel og karon another top trending confession nga gikan sa Yusinyan Freedom Board ang atoang basahon karon. Ako day si Bay Gamay ug kung wala pa mo naka-subscribe, subscribe na palihog sa atoang YouTube channel og palihog na lang pod og tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. O karon ladies and boys, ania na ang confession nga atong basahon karon. Hi bye og sa tanang mga naminaw karon. Humanasa ni og paminaw before ka mo judge. Okay? Kay since it's Rainbow Month or Pride Month, I'm gonna share you a story related to LGBTQ. To be honest with you guys, hate kay nako nang mupatol sa same gender. Nakaingon gud ko ana before na unsa may makuha nila noy. Seriously. Wala ko ga-expect na kanang akong gipangsulti, ako rang gikaon. I'll tell you how and why. Before, straight yun ko as in walay duwa-duwa. Nakauyab og ma-attract rayod sa lalaki. But everything changed because of my close friend. I have this close friend na super clingy kayo. Which is para nako, normal ra siya. The way siya mututok nako is grabe kayo. Super caring, basta di nako ma-explain every time magkuyog mi. Murag na ay something wrong pero gibaliwala rin ako cause I have no idea yun. Anyway, dili sa panghinambog, chicks kaayo ming dawa. Dagan sad ang nagingon. Pero para nako, mas chicks gyud siya. Kana ganing murag half. Dayon baog pilok, perfect kay kilay, makakatch kaayo ang mata. Tasog ilong, puti, kumbaga, mistisahon ba? And to tell you guys, daghan kay naibog laki niya. As in, pero siya kay dadmara. And take note, since close me, ako pa usahay ang tulay para lang ma-regards siya. Anyway, back to story. So para na ako close friend rami, pero may magkuyog, usahay tapad tulog, kaya adto man ko sila hamustay, basta late na mi nga mauli gikan laag. Mora yun mig magnet, nya komportable man sad kay miso sa gusa. Kanang magtuon mi siyang kwarto, makabantay ko nga while nagbasa kog libro, mututok siya nako. Kanang mangaon mi sa fast food, while nagkaon ko, mo smile ra siya galit. Kanang manglakaw mi, iyahagyod kuptan akong kamot. Kanang magtanaw mig movies, mulin siya sa akong shoulder or sahay gali, kay muhigda siya sa akong paahan while galingkod ko. Og daghan pa nga mura yun mig uyab, pero para nako, normal ra ang tanan. Until one day, naay nang uyab niya. Then medyo na-bother ko, and I don't know why. Maybe nagselos ko, basta wala ako kasabot sa akong feeling. Every time nga istorya niyang guy kay mag-change mode dayon ko. Dinayo sa kahigayon nga nang invite akong barkada, which is barkada pud niya na magtagay. We decided nga sa balay na lang nilang close friend since wala yang parents o igsuon kay nagbakasyon. Katong nga tipsy na mi, nag-truth or dare mi. Nitunong ang battle niya. Gipili niya ang truth so gi-ask siya sa mong barkada na laki if naa ba siya'y nakrasyan sa circle of friends. Yang gisulti ato nga time kay, yes, naa, pero di ko mosulti kinsa, total wala man ka nangutana kung kinsay imong i-ask if naa ba. After niya pagtubag, nag-follow up o question ako sa kabarkada. Nga ayaw isulti kinsa, pero any message para niya? Nitanaw siya na ako ato na time pero igo ra nilabay din istorya siya nga. Well,
I know wala ko'y pag-asa niya kay super complicated. Pero ganahan yun kay ko niya. Daghan kong gustong i-confess pero dili na ako mahimo kay pahukong sayop o dili pwede. Nasulti niya tanan siguro tungod sad kay nakainom siya. Nasyak mi tanan, including me. Wala ko'y idea kung kinsa. Then after pila ka bottles, nangahubog naming tanan. All of them kay nangatulog na pero kaming duha gamata pa, bisag lipong na kayo. Nitanaw ko niya, then gitap na ako akong kilid, which means pataparo na ako siya. Nibarog siya, din nitapad og nikalit og hag na ko. Sa kong nahuna, hubog rani. So ako rang gipasagdaan. Since puno na kayong sala kay naa na sila tanan didto gahigda, ako siyang gidala sa kwarto para makatulog na siya. Medyo nawasan ako ato kay niuna man kog stop nila. Pagabot namo siyang kwarto, ako siyang gipahigda og tungod sa iyang kabugat kay nadala ko. Bali na ako sa iyang ibabaw. Itoto ko niya, nakahinumdum jud ko ato nga time nga nakaingon kog guwapaha jud oy sa akong nahuna. Nimata siya kay siguro nabugatan. Nasyak siya kay naa ko siyahang ibabaw. Mubangon na unta ako pero iya akong gilak ningga ko siya nga higpit kayo. Nitanaw ko niya og same nitotok pud siya nako. Wala ko nakasabot sa iyahang mga mata. Mora ganig mixed emotion. Dayon, she kissed me. Gihalukan ko niya. Grabe na siya kayo ko. Wala ko may response, so nibuhi siya. Pero pag after buhi niya, this time ako'y ni first move. I kiss her passionately, then she responds. Pagkagrabe jud sa kong heartbeat ato. Wala ko kay bawo kung nganong ako tong nabuhat. Siguro it takes minutes before mi nibuhi og ni-smile siya. Tungod sa kong kauwaw, niingon na lang ko niya og katog na diha, hubog rata. Tapad ming natulog ato, pero wala gyoy tulog nga nahitabo nako ato, sige ra ko gunahuna. I feel something weird nga wala ko kasabot. Mura ganig ka ng giganahan ko. Ahaka. Dili pwede. Ako siyang gitutukan nga tulog. Lami kay tug ang amaw, while ako nabuang naghunahuna. Pagkaugmaan na, mura ra siya wala. So nakaingon ko na hubog giragyud mi ato. So normal happenings ra. Same ra before among pagtagad. Then ato'y usa ka higayon, nga nikalit siyag text na padtuon ko sa ilaha, kay bored daw siya. Nang lakaw daw iyang family, so siya na lang usa. Mga hapon sad to, nag-food trip og nagtan-aw ra gumig Netflix siyang laptop dito siyang kwarto. Wala ko'y idea na about bisexual di ito iyahang gilantaw. Anyway, kay bawo siya na hate na ko ang mga ingonana. Aware sad siya na dili ko support og same gender relationship. Nya kato na time, no choice na ko kay nice man sad ang story. Until sa niabot sa climax ng movie. You know what I mean. Nitanaw ko niya. Ni-smile bitaw na siya kanang smile na panungog kay kahibaw man siyang di ko ganahan ato. Pero for the first time, ako gyud nga gitan-aw hantod na human. To be honest, init bisag aircon. Namula ko ato. Di gyud nako madinay mong sige siya katawa. Ako siyang gihapak og unlan kay naulaw na gyud ko. After sa movie, nagistorya mi. Ako siyang gipangutana ato. Duda na yun ko nimo ba? Imong mga shares sa FB niya imong mga hilig na movie kay mostly about bisexual. Dili kay straight? Nakurat siya sa kong pangutana moong dugay siya katubag. Niyana pa ko ato na sulti lang good. Dili bitaw ko malain.
porket against ko ana, dili na ko nimo. Syempre close good ta. Masabot ra ko mas priority nako atong friendship. Then ito bag siya. Ingon siya nga, ayaw gusto ko ha. Wala pa ta nagkaila. Curious pa man ko kay ma-attract man gid ko sa girls. Daghang naibog nako pero dili nako sila feel good. Mas feel pa gani nako ang presence sa girls. Unya nabot ka. Didto na nako na-confirm na bisexual yun di ay ko. After niya pagsulti ato, na speechless ko. Wala ako kahibawo sa akong itubag. Wala ko nalain pero mura ganig na excite ko. Kusog kaayong beat sa akong heart. Wala ko i-comment so ako na lang siyang gigakos. Nakasabot na guro siya na okay rato na ako. After sa mong talk session, muli nunta ako kaso dili siya misugot kay gabi na. Delikado na daw so didto ko niya patulgon. Since nag-apartment raman ko, so okay ra. Wala ko'y dapat nga pananghiran. As usual, tapad yapon me. Pero this time lahi na. Murag nanay meaning. Sa among posisyon, kay nakatalikod ko niya while siya nagatubang nako. Og mao na ni, iyahang kamot kay sipat kayo. Kahibaw man kong nanungog siya, kay salig kahibaw nako siyang true color, so ako rasad siyang gipasagdahan. Pero ni Saka bitaw na sa akong upper. Maong ni atubang ko niya, sige siya smile. Kanang smile bitaw na pang evil. I don't know if nanungog or nang sidos siya. So kung gibuhat, ako siyang gipatungan. Nasyak yun siya, as in, tas namula maong perti na akong katawa. Pero wala ko gi-expect sa iyang gibuhat. Iya akong gikisan o galit, tinakusad wala nako kabalo kung unsay buhaton. Motong ni-response rasad ko until to the point na iyang gihubo akong upper. Ang nasa kong unahuna ato kay hunongin na, dili na nisakto. Pero akong heart kay martir kayo. Nahitabo ang di dapat mahitabo. First time niya o first time na ako. I don't know kung sa akong na-feel. Murag akong gibetrayed akong kaugalingon. Naglibog ko. As in. After ato nga panghitabo, nilikay ko niya. Siguro mga 2 weeks ko nga wala nagparamdam. Sige siyag text, chat o call pero dead mara na ako. Muadto siya sa apartment pero dili ko mugawas or dili magpakita niya. Usahay sugoon pa naka kong cousin na ipaingon niya na wala ako or nibalhin ako. Nilikay ko kay naglibog ko og wala ako kibawo sa kong buhaton. Dili man isakto. Girl ko o girl siya. Dili kayo pwede. Until nabalitaan na lang nako na sila na atong guy nagisilosa nako. Yes, na-confirm nako nga nagiselos gyud ko. Siguro naan ako'y na-feel. Labi na nga wala namin nakita. Og diha na nako na-realize na naan ako'y something niya. Then ato isa kahigayon nga back to school na so magkita na sadmi sa campus since same man may giskwelahan. First day of school, siya din akong nakita kuyog ato nga guy. Dili sila sweet pero makita nimo sa mata sa guy ang spark og super happy. Nidol si close friend nako og miingon, nga oy, kumusta? Niuloy man daw ka sa inyong probinsya. Grabe na yod kalingaw no? Wala na nimo napansin ako mga chat o call. Na-response ko, ha? Kinsa na ingon nimo ana? Anyway, congrats di ay ninyo. Nasyak siya sa kong giingon og miingon siya nga, imong kasi nang niingon ako. Niuli man daw ka. Wait sa, unsay congrats oy? Mitubag ko niya nga, kamo naman daw ni Guy.
At least wala na sayang akong effort sa pagtulay ninyo. After nako pagsulti ato, nikatawa siya galit ug miingon nga, tuod na ako sa Cebu nga news. Nabot di ay sa inyohang probinsya. Mao gyud lagi na basta magkuyog, uyab na dayon. Akong manghod i-congratsoy. Sila maoy naguyab. Nitabang ragani ko nila. Ikaw sad, pataka lang kag tulay. Ako man daw ang unang gi-approach kay ako man ang nagbawal sa kumanghod anang uyab-uyab god. Maong ako ang iyahang giuna og duol. Ikaw sad no, motuo dayon ka ng istorya. Silang kuan manggod ang nagpataka ana nga ako daw ang gipanguyaban pero dili god. O sa pasad, o wahay na kasabalita. Kahibaw man na sila tanan na bisexual ko, so imposible kaayo nga i-push ko nila anang gay na di na ko gusto. Totally shocked jud ko as in. Nistorya pa siya usab nga. Kahibaw gani sila na ikaw akong ganahan katong sa truth pa lang. Pati imuhang igagaw kahibaw man kay classmate biya silang kuan. Na speechless na sad ko. Ang naasa ko una-huna, ahaka. Perte pa na kong hilaka katong pagkibaw na kong uyab na sila sa gay. Ug take note ha, akong kasin pa'y nag-ingon ako. Maday sige tog katawa kay bati kuno kay kumuhilak pero ang tinuod kay giatik raday ko niya og storya. So akong kasin mo ay salarin ani. What a supportive cousin. Ahaka jud. Motong back to dati nami. Katong sweetness na no awkwardness. Pero dili kami ha. Support na ko sa ihang pagka-bisexual og dili nasad ko against ana. Kay kasabot na ko sa ihang na-feel og sa inyohang na-feel. That's why nga dili yuday ta magpataka og istorya. To be honest, na ako sa stage na confused kay na-attract na ko niya secretly. Ang worst pa kay nagkadugay, nagkagrabe ako na feel. So I decided na ako na lang ang mo first move. Sa moto, nga since support man akong cousin og circle of friends namo, ako silang gipatabang sa plano. Ilahang gilingaw siya sa gawas. Bali ilahang gisuroy. While kami sa kong cousin nag-design siyang kwarto. Among gibuhat is na ay balloons ng lupad-lupad with our pics na nakabitay. Petals sa rose nga gikatag. Candles na porma og heart ubos sa ihang kama og balloons na letters na nasa kama. Ug nay nakaingon nga, Be my girl. With 2 rings ubos sa letters. Diba charot kayo? Murag mo propose no? Og cake sa diay nga naay congratulations ang nakasulat nga gibutang sa table. After na daw to ipakita if sugto na. O diba? Advance kaayo kong cousin. Congrats dayon ang gibutang sa cake, bisag wala pa gani siya kahibaw sa answer. Usa pa pod, first time ko ni. Imagine sa girl pa jud. Pinaka-hate na ko before. Oh my G. Can't believe it. Ni-vibrate akong phone, sign na ni napadong na sila so nag-ready na ko. Nitext ako sa kabarkada. Padong na mi. Good luck. By the way, gidala mig wine. Party later. Kaso, after hour, wala pa yun sila. Dool raman unta sila. Dayon, naka-receive na lang kog text na nakapatulo dayon sa akong luha. Naami sa emergency kay nadisgrasya siya. Wala na ko nagduduha ni dagan ko padong gawas pero pag-abot na ako sa may gate kay naa sila dito nagtapok ug nakita na ko siya nga nakatalikod. Pagatubang niya kay nagdala siya bouquet of flowers and chocolates with teddy bear pa. Iyahang yatag na ko o gihobo niya ang jacket. Dito na ko napansin niyang t-shirt na nakaprint na Let's make this official. Will you be my girl? Tas nitalikod siya og naay nakaprint na Choices, yes
or yes. Nikatawa ko niingon nga, nabada ko'y lain nga choice. So ni smile siya og miingon nga, tubag dayon, gawat ra ba ko? Dayon ni tando ko, niana pa ko ato na, laina ni mo eh. Imbis ako'y ma-surprise ni mo, ako naman noon ang na-surprise. Then niana siya ato nga, gusto ko nga ako ang muda moves oy. Natakdan rabi akan ako. Ikaw yun. Nikatawa na lang minduha o gidala na ko siya sa kwarto. Pagabot sa kwarto, na-shock siya o ang nakasulat sa kama kay My Girl. Tas ang cake na nasa babaw sa letter, so now I know. Ako di ay ang gisabutahe daring dapita. Right after ato, nato siya gisulti na taas kayo. Pero ako analan to ha, kay igat kayo. Kiligon yapon ko magunaw na ato. Unya kiligon sad niya mo sao na lang. Bitaw, paguman ato, gisuot na mo ang ring, then she kissed my forehead. Ayun, party na dayon. Anyway guys, that's all sa for now. Ang part 2 kay nigminyo na namo. Karon, 2 years na mi and going strong kayo. Bisag busy na mi pariho, still na mi time sa sagusa. Nurse na day siya while nag-eskwela pa kog masteral. Sa mga against sa bisexual, don't dare mga beshi. Support na lang mo. By the way, Hoy Bal, love you and I thank you. Support na lang mo. Og ladies and boys, ang akong maingon na lang kay love wins.